we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon atong iampo ang mga nabiktima sa mga trahedya, nagsunod-sunod, linog, bagyo, nga Tino, bagyo nga uwan, na narabasa ko no'y nagsingabot na sang low pressure, moigo na sa Mindanao ug sa Visayas. Iampo nato sa Ginoo nga kung mahimo, dili na lang unta kayo grabihon. Kay hangtod karon wala pa gani nato mahuman ang retrieval activities sa mga nanga-missing nato nga mga kaigsuonan dinhi sa atong Compostela, Liloan ug uban pang mga lugar sa Visayas. Sakit pa kaayo no sa kasing-kasing mga balay wala pa gani nangalimpyo nga naglalis pa gining atong mga leaders bahin kinsay mutabang, kinsay wa mutabang, magkahiusa na lang unta ni sila. Unya ang ato sang mga benefactors and donors nga naghago sa pagtabang nato sa atong panginahanglan, labi na Dios pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga makapahimo nilang malipayon og balaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluy-on, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam nga maoy nagporma sa tanan nga ania sa kalibutan, mauman ang akong magtutudlo. Ang espiritu sa kaalam masinabtanon og balaan. Usara siya sa kinaiyahan apan nagapadayag sa iyang kaugalingon sa daghan nga mga paagi. Dili kini siya binuhat sa bisan unsang butang nga material ug nagalihok kini nga may kagawasan. Kini matinaw, malimpyo ug masaligon ug dili kini kapasipadan. Mahigugmaon kini sa maayo. Mahait kini ug dili mabuntog, maluluyon ug higalas sa mga tawo. Kasaligan kini og dili kaduha-duhaan ug walay kabalaka. Aduna kini gahom sa tanang mga butang,
ug nakakita sa tanan. Midulot kini sa tanang espiritu nga masinabuton ug putli bisan unsa kadelikado ang iyang kahimtang. Ang kaalam naglihok nga mas masayon kaysa paglihok mismo, putli siya kaayo ug mulagba siya sa tanang mga butang. Siya maoy usa ka gininhawa sa gahom sa Dios, usa ka tubod nga putli ug masanag sa himaya nga gikan sa labing makagagahom. Walay bisan unsa nga may buling nga makayuhot sa pagsulod ngadto sa kaalam. Hulagway siya sa kahayag nga walay kinutuban, usa ka hingpit nga salamin sa kalihukan ug kaayo sa Dios. Bisan kun ang kaalam magabuhat nga siya rang usa, makabuhat siya bisan unsa. Maghimo siya sa tanan nga bag-o, bisan kun siya mismo dili mag-usab-usab. Gikan sa tanang kaliwatan, nagasulod siya sa mga kalag sa balaan nga mga tawo ug naghimo kanila nga mga higala ug propeta sa Dios. Wala nay mas gihigugma sa Dios kaysa mga tawo nga suod sa kaalam. Ang kaalam mas matahom pa kaysa adlaw ug sa tanan nga kabituonan. Mas maayo siya kaysa kahayag mismo, tungod kay ang gabii magsunod man kanunay sa adlaw, apan ang dautan dili gayud makabuntog sa kaalam. Ang iyang dakong gahom nag-abot ngadto sa tanang bahin sa kalibutan ug nagpahimutang siya sa tanan diha sa mapuslanon nga kahusay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Ang imong pulong, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan, maligon sama sa kalangitan. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Latas sa tanang kaliwatan, nagalungtad ang imong kamaturan. Itukod mo ang kalibutan, ug nagabarog kini nga maligon. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Sumala sa imong mga gimbutan, nagabarog sila nga maligon. Ang tanang mga butang nagalagad kanimo. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo.
kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. May mga Pariseo nga nangutana kang Hesus kung kanusa maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara o ato ara, kay ang paghari sa Dios anaa sulod kaninyo. Unya mingon siya sa mga tinun-an, muabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa Anak sa Tao, apan dili gayud kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon tua didto o di adiri, apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mokilab tadlas sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin, mauusab unya ang pag-abot sa Anak sa Tao. Apan una sa tanan, kinahanglan mag-antos siya pag-ayo, ug unya isalikway siya sa mga tao nga nagpuyo niining panahona karon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang paghari sa Ginoo mao'y kanunay gihangyo nato diha sa atong pag-ampo sa Amahan namo. Gitudlo sad ni Hesus aron ta kanunay makahinomdom nga ang gingharian sa Dios moabot gidi ay samtang ni apatas kalibutan. Lingyay mong tupad na niabot na sa inyo ang gingharian. Ingna ba? Ingna niabot na. Matod para ba ni Kristo, dili ni usa ka butang or usa ka dapit nga makita. Mo nang dili kuno ta kaingong diara or tuara didto. Kay kani kano daing gingharian sa Dios, anhi di ni mahitabo sulod nato. Nilay na sang lingi sa imong tupad. Ing na nakasud na. Na nakasud na diha nimo. Sa ato pa, kung anhi ni mahitabo sulod nato, pwede sa natong dili pasudlon. Kay kita may nagbuot sa sulod nato. Nya maglumba ra ba ni sila mga igsoon og sod ang gingharian sa Dios o ang gingharian sa Yawa. Maglumba ni sila. Kinsa man ninyo'y kusog kaayong mopasulod sa gingharian sa Dios ta sa kamot. Og di mo pataas gingharian sa Yawa ang imong gipasulod. Sige na. Oy, klaro ka istanan napilitan matud pas Tagalog napilitan. Oh, kusog kita mo welcome sa gingharian sa Yawa. Dili sa gingharian sa Dios. Hibaw mo ngano? Kay wa tagiyahi sa kaalam sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang kaalam sa Dios puwerte kagamhanan, maglihok siya nga gawasnon, dili mababagan ni bisan kinsa, di sad mahadlok ni bisan kinsa, wa siya kabalaka nya, wa sa gibuling diha niya, mas limpyo pa siyas limpyo, mas hayag pa siyas hayag. Kuya kayo. Nya kung naa na taana kanang gitawag og kaalam na Dios nun, dali kaayo tang makakita or makasinati sa gingharian sa Dios. Mao na siya. Nilay na sang lingi sa imong tupad. Ing nanana kay kaalam sa Dios. Kanang imong kiskisan, imong kilay, unsa man na, kaalam sa Dios na o kaalam sa tao?
Kanang imong kuluran, imong buhok, kaalam sa Dios o kaalam sa tao? Kanang paputiyon nimo imong naong, bisag lagom-lagom, kaalam sa Dios o kaalam sa tao? Kanang magsigi kag palaygit, magbasiktomy, mag-transplant pa ng mga genital organs, unsa man na, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Kanang magsigi ka og pangurakot, mga flood control, mga PhilHealth, mga education, mga budget sa nasod imong kuwaon, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Nya dili man ka masakpan, kaalam na sa Dios o kaalam sa tao? Kanang magsuroy-suroy ka ngadto sa gawas nasod samtang nagbagyo dinhi sa ato, unsa man na, kaalam sa Dios o kaalam sa tao? Kanang mupuyo kas dapli sapa bisag gididaan ginas balaod, unsa man na, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Kanang magbuhi kag baboy o mga manok unya imong ibaligya nya anha nimo ihog ang mga hugaw sa sapa, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Kana tubaga na ninyo. Kanang mamaligya og salat ang pari, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Bright ninyo. Pwede na mo mga matay. Kay baom day kayo mo. Pero istoryahe. Ang pagsinati maoy importante. Mao na nga niingon si Jesus, kung doon na gani mo ingon, tuara didto, di ara diri ang gingharian sa Dios, ayaw na lamog adto. Kana batang mo ingon, nagmilagro didto ang Ginoo, adtua. Hala, nunot sa dayon ta. Tuwa sa dito spikas, nagmilagro, hala, nunot dayon. Hindi des Compostela. Wa na diha kay nana des Paderciano, wa nay ayo. Agi-agian na lang, ana. Kana mao na sila yung mga tao nga gigiyahan sa gingharian sa yawa. Unsa man day sakto? Pundo diha, pasudla sa imong kasing-kasing ang gingharian sa Dios. Og unsaon man ana paghimo? Saon man? Tanawa ang nahitabo nilang Santiago sa mga santos, ug ang nahitabo ni Jesus ug ni Maria samtang dinhi sila sa kalibutan. Kay kini man sila mo'y atong mga models sa pagsinati sa gingharian sa Dios. Kanang mga propeta, sama nila ni Moises, nila ni sa panahon propeta Isaías, Elias, Jeremias, hangtod na gyud ni John the Baptist. Tanawa ra gud ang ilang kinabuhi na ay common ground. Unsa may common ground? Una, nag-antos. Ang pag-antos. Kanang tao nga kusog mudawat og pag-antos, maunay makakita sa gingharian sa Dios. Pero kanang tao nga maglikay sa pag-antos, di gid na kakita sa gingharian sa Dios. Mabuta na siya. No. Tanawa ang sala. Unsa may itintal sa sala nato? Lami, dali, sayon. LDS. Kanang lami, kanang dali, og sayon, mao gid nay padong sa sala. No, tanawa. Hay may dali himoon. Flood control nga way kabilya o flood control nga kompletos kabilya? Hay may dali. Katong way kabilya. Oh. Nya hay may sayon himoon kana yung kompleto gyud sa pundasyon, kabilyado gyud kaayo o kanang way kabilya? Kanang way kabilya sayon kayo, bubo lang na nimo diha. Palagod na mga karsada, hay may sayon be himoon nga karsada, kanang butangan nimo banigan nimo kabilya, dagko yung kabilya sigon sa specification o bubuan lang na nimo dritsog simento, hay may sayon buhaton. Bubuan. No? Hay may sayon be para sa mga lalaki o babae nga magminyo, magpakasal usa, una dog, dog usa, una pakasal. Hay may sayon ana. Hay man say mas lami,
Kanang minyo o kanang kabit? Oh, hay may mas lami magdugdog, ang uyab o ang minyo na? Ako kasuway kamo sa may inyo. Mo na. Unyag dili ka mo antos, di magsigi kag kabit-kabit, magsigi kag pangurakot, magsigi kag pangilad, magsigi kag premarital sex, mag same sex pa usahay. Unya makakita ka kag Ginoo ana. Dili. Antos, dakong pag-antos sa manag-uyab nga magtinan-away lang. Sige glado ka ng laway. Antosonon gina. Pero mao kanang pag-antosa, wa kay sala. Kay ang sala gitawag mo nagbuling. Unya ang kaning atong wisdom sa Ginoo matud pa dire, wa may buling, wa may bisan mansa. Ilingay mong tupad. Ing na wa kay buling. Wa buling. Muna si Mama Mary gitawag og immaculate virgin pagyod, bisag nanganak, mother pa. Ngano man? Ni Antos man. Ni Antos. Sila sa si Santiago, nga buangon masan ni. Pero kay ni Antos naman, nawa sa dilang buling. Ang mga santos, samang San Agustin, buangon masad ka ito, portim sa itong bulingona, pero pagsugod na niyag Antos, nawa sa diyang buling. Suko na ba? Sagdi lang. Mao na, og di ka mo antos, magsigi kag pangitaan ng lami. Di jud ka kakita Ginoo sa imong pamilya. Ikaw ba na, igtan-aw nimo sa imong asawa, way lami. Nya igtan-aw nimo sa silingan, bigot kayo, purting lamia, asa man kamo tan-aw? Adto silingan, yawa-yawa ragay mo makitaan, pangabit ra gyud. Kalaway. Pero kanha ka mo tutok anang imong asawa nga way lami, kakita jud kag Ginoo. Oh, nya imo daing gakson, ingon di mga asawa, ngano mga lit kagakos dahi sa kita ko Ginoo dahi. Ngano man, pati naging dagkuas imong bilbil. Antusuno na kaayo. Antusa na. O ang dako yung antusono nato mga igsoon kanig yung kamatuoran. Ang kamatuoran. Nighuman nimog antos, kakita yung kagkalipay. Labi na yung dawato nimo ang kamatuoran. Di ka magsigig pamakak. No? Katubitang ilang isyo karon minaw ko social media, naaman to'y mga mayor, o pipila ka ato mga leader sa katilingban, nga nangadto kuno to og biyahe nga to, sana, Europe ba to? Naagyoy usas mga kuyog nila ato nga na-highlight nga wa siya modayon og larga. Pagkahibaw niya ba nga, yay, paingon madayong bagyo diri. Niya ako ra ba ning kuan, munisipyo, di lang kong larga. Niya naa sa kunoy usa ato nga niabot na gyud Dubai. Niya pag-abot sa Dubai, pagkadungog niya nga igo sa ding iyang munisipyo, ni balik kuno wa mo lahos. Pero doon na gyud mga buangon ni lahos gyud. Be, katong wa mo lahos, unsay gigamit ato? Kaalam nga Dios non o kaalam nga tawhanon? Katong niabot sa Dubai, nya ni balik, unsa man to? Kaalam nga Dios non, kaalam nga tawhanon? Tunga-tunga. Nagsugod og tawhanon, katong nilahos. Ambot lang, bahala mo diha. Mao na. Mag-antos ta aron kakita ta Ginoo. Ikaduha, nga common ground aning mga santos nga gitawag natog mga maalamon nga mga tao nga Diosnon. Midawat sa kamatayon, bisag unsang klasihas kamatayon ilang gidawat, either martyrdom or suffering until death. Sama nilang San Roque, Saint Teresa, Santa Rita, mga suffering to death man to siya. St. Francis of Assisi, nya kanisa si Santiago, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, o guban pa, San Pedro, San Pablo, martyrdom sa ning ilang. Pero di gyud sila mo reklamo og kamatayon, di sad sila mahadlok og kamatayon.
Mao nay makakita Ginoo. Mao nay kita Ginoo. Kini bitang kasakit nga atong na sinati karon. Wa man jud ko magtuo nga ma-assign kog parokya nga daghan kay mga matay panahos bagyo karon pa man gyud ay ikaduha pa man sila akong parokya. Naglibog bi ako nganong gihatag sa Ginoo nga magkamino man unta ta kada MWF. Nagrosaryo na ta dinhi kada buntag yun. Kugihan in taong kay mo rosaryo ning ato mga tigrosaryo din nag-assign na sila. Naningkamo ta dinhi pahiluna daghan tang nagampo nganong nahitabo ni siya. Galisod ko mag-reconcile, magtanaw, maminaw ko ana mga apektuhan. Aw kita go dinhi apektuhan man sad ta. Maglibog ko. Nganong gilahos Dios Ginoo. Pero naabi ay ginagmay nga tubag, ginagmay lang. Katong pag bagyo o paglinog sa bugo, gitiksan ko og usa ka tao nga pader di aron sa bugo si Senador Bato de la Rosa. Pwede ba kuno mo magkita? Ya, kita sad maghunahon na. La, Senador makikita nako. Og wa pa tong bugo di siya kana. Pero amagin mi adto magkita. Karon nga niya na sa dinhi, baha. Nag-ayo in taon ta sa atong tubo diri, ning kalit lag abot. Na sakyanan. Okay sa man ni. Sus pag naog ingo di siya sakpa na gid ka, dugay na kay kungita nimo. Karon dadak pa na gid ka, dako basig ikay dakpuno na. Si Senador Bato. Oh. Ana. Gahapon diha ko sa opisina na ako'y gitrabaho, naalay ni kalit og abot. Pader, nga naman. Gisugo ko sa among team, kuanday ko kuyog ko ni BP Sara, naaron siya das nasyonal. Anhira ka dinhin ako. Oh, insya nga basig mo hapit to diri kadiyot nimo. Ha? BP Sara mo hapit. Uy, di ko mutuan ay. Ingon sa dang akong mga sekretary dia, padir pahapit ta padir. Kuan kay husay-husay des sila mga naong kay magpa-picture mi nako na mauna ni ron. Nako ako na adto ngadto sir sa nasyonal naramda daluyo ingon ni siya nga ayaw lang ako lang adtoon kay plano mo to siya hapit diri niya padong adto look pagkataud-tauran nitawag og balik ningon tuan na des istaka padir og makalugar ka apasa didto. Nilarga na di ito, nas istaka. Diningad to ko sa istaka. Abot ako dito. Dako kayo og lesson sa akong pagkapari dinhi sa atong parokya. Ngano man, nainsulto ko sa gibuhat ni BP Sara. Dito siya sa istaka nga evacuation center. Unya, nagtungtong siya sa bangko. Nagsigi og hatag og pahimangno sa mga tao unsay buhaton panahon sa mga kalamidad nya nag-entertain sa ilang mga questions wa gyud maghisgot og politika ang iya ra gyud am-aman ang mga tao dasigon na dito ko sluyo ako la sa siyang gipicture-picturean nakaana ko ba pag nihangop man sa nako mga tao uy pader salamat ganiya ka salamat giduaw man nimo nako daghan demo dinhi uy daghan kay mi pader uy nanguli na lang ganing uban pero daghan kay mi dinhi pader nako la wa ra ba ni nako maapil sa akong schedule ang akong gischedulean sa pagmisa katurang dinha sa gym nya dito sa Mulaw sa Kabadyangan karong hapon Mulaw nya dito sa Kabadyangan dito na ta og sa Tamiaw wa ko kaapil sa istaka. Nya ang vice presidente sa Pilipinas dito na noon. Ako wa noon ug wa pa siya dito di sa kukaadto. Pagkaway ayo ning paria gyud. Nya ako pagiamahan dinhi. Munang na-humbled ko sa iyang gibuhat niya pagkakita niya nako pag humanyag to, nagstorya-storya mi. Ingon din siya kumusta man mo dinhi? Kumusta man ka? Nako okay ra gyud kay ko BP nya kana gani mo nagibahaan mi dinhi ingon ni siya amping mo kanunay nya salamat sa imong pag-alagad sa katawhan ug sa nasod ha nya iampo sad mi nako amping ha nya siya amping ta ana ya dugay-dugay may istorya mangumusta siya sa mga panghitabo
Nya ni istorya sa kunya ginagmay nga kining sapaa gasugod ni didto sa babaw nganhi padong usara ni kasapa ana mga igsuon og wap ay bagyo wap ay nang hitabo nga kasakit di sad may magkita sa atong vice presidente mamatay na lang tingin ko di jud ko kalamano niya nya tungod kay naa siya nang posisyon na kanang kalipay sa nato nga mga ordinaryong mga tao. Di santo kalamano dito ang mga maestra, mga estudyante, mga naigos bagyo. Kani siya example lang ni ba nga human di sa atong kasakit ug kamatayon dunagyoy kalipay nga moabot. Og labaw na gyud kung nag-antos ta namatay ta sa pagbiya sa sala ug sa pagbuhat og maayo makakita kita Ginoo lipay magiko kita kong Senador Bato de la Rosa lipay magani kong kakita kong BP Sara in person labaw na jud makakita ta Ginoo kalayo ra ning mga tawhana nga buangon man sad sila usahay labaw na jud makakita kita Ginoo na gyud nga ang Holy of Holies tag-iya sa langit ug sa yuta o kinsay makakita niini kadtorang nahigugmang magantos nahigugmang magpakamatay para pagwagtang sa sala ug sa paghatag ug pangalagad sa katawhan kana ra gyoy makakita Ginoo sama sa atong mga santos muna salamat kaayos ng alagad ha anhi man ni makita sa salat kani basig nakakita na ni sila Ginoo gagmay pa lang tingali no nya ang atong grace karon ang atong halin niabot na og 85,186 ka slots na pay 614,814 ka slots nga available tag 100 pesos per slot na ani 70 slot challenge nga tag 7,259 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC para dinis atong parokya ang atong halin niabot nag 60,260 ka slots na apay 39,740 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 169 na sad ang atong nadawat sa atong DPR para atong i-respond aning mga naigo karon sa mga trahedya niabot na og 17,385 ka slots ang atong nadawat o niya gikuhaan na nig 8,773 na apay 8,612 ka slots nga atong available ato na saning nakuhaan o pala nato makwinta sa ato karong gipanghatag nga mga bugas o mga pipila ka mga noodle, sardinas o atong pangalaga dito. Ang sobra ani mo'y atong gamiton sa pagtukod og balay sa mga nawadag balay. Pero ang ato rasang ma-afford sa pagkakaron naapas mga napu ngadtos 11 ka balay ang atong mahimo. So kung daghan pang mohatag ninyo aning DPR basig mo dako-dako paning daghan-daghan pang atong balay nga matukod og matabangan. So atong pakpakan ang tanan nga namalit ani. Salamat kayo. Nya kay birthday man ako. Unsa toy buhaton? Basta mo greet og happy birthday, kinahanglan gyud nga mo palit og slot. 10 minus tulo, 300 pesos. Nya nay challenge nga 62 slot challenge or 6,200. Thanks be to God. Sa atong record karon ang ni-greet na nakog happy birthday niabot nag 59 kabuok. Pakpakan na to. Unya ang challenge ani ang nidawat og challenge unom pa kabuok. May na lang na ni-greet na kong 59 na kabuok. Kamong uban unsa man yung gibuhat ko mamumugreet nako. Hadlok mo sa slot no. Muna padayon ta sa pag-alagad. Masakitan kita, magantos kita kung mopalitag slot, pero ay kabalaka, do na gyoy umaabot nga kingdom of God
kalipay, kalinaw ug kauswagan. Karon sad nagantos ta dinhi sa Pilipinas, padayon ta suportahan ni nato karong rally karong November 16 hangtod sa 18. Ato ning suportahan sa pagampo o kaha pagtambong depende sa inspirasyon sa Ginoo nimo. Tibuok ni Pilipinas, lain-lain ning sektor, usaray tumong atong batukan ang korupsyon nga grabe na kay karon sa atong nasod. Kining pagkaway transparency and accountability sa atong mga high-ranking official sa atong nasod nga nihimong rampant kay karon. Di na ni mada ato na ning pakigbatukan. Muna apila na to ang rally, either morally ka, physical, online o pagampo. Pili lang diha. Ato ning tambungan, suportahan aron mapakita nato sa kalibutan o sa ato mga leaders wa na takauyon aning grabing korupsyon. Unya ibaliwa lang, ibaliwa paningkamutan nga laing isyu ang hisgutan, mga ICC mo'y hisgutan. Ang flood control, ang korupsyon mo itong hisgutan. Di na ni mabaliwa ang mga missing nga mga tao tungod sa baha. Din ani mabaliwa ang korupsyon dinis atong nasod, aning pag-control, unsaon pag-preserve ang atong mga bukid, ang atong kakahuyan, ang atong mga sapa, ang atong kadagatan nga giguba nagmaayo karon sa mga kurakot nga mga investors. Di na ni nato pwedeng ibaliwa unsa may gibuhat sa atong mga leaders. Muna ang Ginoo mipahimatngo na nato, use your divine wisdom. Ayaw pagsigtanaw anang inyong kaugalingon. Og manghinaot ta nga ang atong pagampo, ang atong pagantos, og ang mga kinabuhing nabuhis tungod aning maong mga sala sa atong katilingban dinhi sa Pilipinas karon, maon tay mo imbitar sa gahom sa Dios aron mo bag-o sa naong sayuta. Kanang atong prayer bitaw, come Holy Spirit. Say sumpay. Fill the hearts of your faithful. Enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit. And they shall be, wa man sa mo kibaw, created. And you shall renew the face of the earth. Nagkinahanglan ta sa wisdom of God nga mao ang Espiritu Santo. Kadtong welcome sa wisdom of God, hala sige, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, magampo kita sa tumang pagsalig ngadto sa atong Ginoo nga nahigugma pag-ayo kanato. Ug moingon kita, amahan moabot kanamo ang imong gingharian. Amahan moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang simbahan kanunay muandam sa katawhan sa pagsugat kang Kristo sa iyang pagbalik, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga pinaagi sa ilang paghago alang sa hustisya ug sa kalinaw, ang mga Kristiyanos maghiusa sa tanang tao diha sa pagtuo ug sa paglaom ug magandam kanila alang sa katapusang pag-abot ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang mga trahedya nga mugna sa kinaiyahan ug sa tawhanong kabangis, dili unta makapalingla kanato ni makapaluya sa atong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang mga masakiton mudawat kang Hesus diha sa ilang kasing-kasing ug mangita sa iyang presensya taliwala sa ilang mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga sila nga namatay human mahimong gawasnon gikan sa mga kasamok ni ining kalibutana, makatagamtam na sa walay katapusang kalinaw didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Langitong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun namong aman, among igasa, hanggang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata himua ramong kaluwasan, dawata himua ramong kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon dinhi ni ining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo, dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Gihandog namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud si Father Kokoy Olmilia. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo, nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo, pinaagi sa imong espiritu. Baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi ug himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag nga atong gipamisahan panahon sa adlaw sa minatay. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw
kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ug ang kahayag nga way pagkapalo magdanag sa kanila hangtod sa kahangturan. mopahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon. Apan mahitabo ra ni sud sa atong kasing-kasing basta andam kitang muantos ug mudawat sa kamatayon nga malipayon. Salamat sa niantos og tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og slots. Padayon ta ani ha. Ang atong grace tag 100 pesos per slot. Nya duna ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC para dinhi sa ato ning parokya sa atong ongoing nga mga projects. By the way, di ana gibutangan diri damba ron ang atong altar kay atong palimpyuhan ang kaning ni ang atong background kay murag lagom-lagom na no, murag sa sinina pa di na may isulob. So atong ipa-enhance lagamay para lang mo hayag-hayag ang naong. Niya ang tag 100 sa ning atong PPSC per slot nya do na ni 162 slot challenge tag 16,200. Unya ang atong DPR para atong itukod nig mga balay sa nawagtangag balay dinhi makatabang tag ginagmay tag 100 pesos. Nya kung gusto mo moangkon og usa ka balay ang atong budget 50 to 60,000 per house. Ginagmay ra gud nga balay para lang yun naikapuy-an dayon. Nya mag-organize pa ta og team para moimutukod niini. Ako pang amo paning sabutan sa atong PPC o PFC. Nya, salamat sa inyong mga greetings ha. Birthday. Lingay mo ito pa. Naka-greet, naka-father. Bahala mo diya. 69 pa kabuok, 59 pa kabuok ang ni-greet nako so far. So, ambot lang, pila ka kabuok mo greet. Ani hinomdom sa kong birthday. Salamat yung kayo. Atong pakpakan pag-usab ang namalit og slots. Salamat kayo. Ngayon mo kalimot og support sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod na ana ni Roy mga 276,000 ka mga subscribers. Padayon lang yung view, like, share, nya subscribe kay makatabang gid ni nga ato bang mapaambitan ba ang ato mga kaigsuonan nga nanginahanglan sad og dugang pagpalig-on silang pagtuo. Katabang kayo ang atong mga misa, ang atong homily. Nya maka-income sa tagamay sa parokya ani para sa atong charitable expenditure. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.